Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyuhan unsaon paghinapon sa mubuhat og usab o usbon og buhat. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang verb nga naosu kay mopasabot og moayo, motarong, mo repair. Apan kung ang naosu gamiton isip auxiliary verb sa pagkabit niini sa conjunctive form sa usa ka verb, mopasabot kini og mobuhat og usab o mootro og buhat aron pagtarong sa usa ka sayop. Ang mga verb nga pwede kabitan og naosu kay kadtong mga gitawag og active verbs, bali mga aksyon nga imong gituyo og buhat. Ug ang bag-ong verb nga maporma inig kabit sa naosu, pwede pod sama sa ordinaryong verb conjugaton ngadto sa mga conjugation nga ato nang natuki. Kung bag-o ka niining akong channel, ato nang reviewon unsaon paghimo sa conjunctive form sa mga verbs. Kung kamao na ka sa mass form sa mga verbs, kay maumanay kasagarang itudlo dayon sa mga eskwelahan, taktakon ra nimo ang mass ug ang mahabilin mao na ang conjunctive form. Pangalitan ang tabemas, mukaon, taktakon ang mas ug ang mahabilin nga tabe mao na ang conjunctive form nga pwede makabitan og naosu. Apan kung wa ka masayod sa mga mass form, arita manukad sa dictionary form aron paghimo sa conjunctive form. Sa mga category 1 o root-wrapping verbs, taktakon nato ang ru sa katapusan sa dictionary form ug ang mahabilin kay ang conjunctive form. Pangalitan ang miru, mutanaw. Taktakon ang ru ug ang mi mao'y atong conjunctive form. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, aduna tay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining mga katapusan nga hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa I series ug mahimong kigishi, bimini, richi, ug i. Ug maporma dayon ang ilang mga conjunctive forms. Basta category 2 verb gani, ang katapusang hiragana ra maoy imong timan-an og usbon ngadto sa I series pagmugna sa conjunctive form. Sa mga lima ka pinakakomon nga irregular verbs, ang suru ra maoy atong makabitan og naosu. Ang conjunctive form sa suru kay shi. Ug ang kuru, iku, aru ug da di gamiton. Bueno, mutan-aw tag mga ehemplos mga verbs nga gikombinar sa naosu. Ang numero tapad sa verb mao ang verb category para dali ra nimong mahimo ang conjunctive form. Ang mohuna-huna kay kangaeru, conjunctive kay kangae, ug ang kangae naosu kay mohuna-huna og usab. Ang motukod kay tateru, conjunctive kay tate naosu kay motukod og usab. Ang musuwat kay kaku ug ang iyang conjunctive form kay kaki naosu muotro og suwat. Ang mobira kay hiku, conjunctive form hiki naosu mobira og usab. Ang mubasa kay yomu, ang conjunctive form kay yomi naosu kay mubasa og usab. Ang tsukuru kay mohimo ug ang conjunctive form kay tsukuri naosu muotro og buhat. Ang musulti kay yu ug ang conjunctive niini kay i naosu musulti og usab o usbog sulti. Ang mubuhat kay suru, conjunctive niini shi naosu kay mootrog buhat. Ang muhugas kay araw, conjunctive niini aray naosu kay usbog hugas. Ang mutuon kay benkyou suru, conjunctive form benkyou shi naosu
Benkyou shinaosu. Kay mousab og tuon. Karon motan-aw tag mga ehemplo nga sentences. Ang verb anaa sa wang ibabang bahin sa screen o gamiton ta ang mga verb nga ato nang natuki. Ang yomu mubasa, yominaosu kay mubasa og usab. Atong sentence, mada wakaranai kara yominaosu. Mada wakaranai kara yominaosu. Ang hubad, tungod kay wa pa ko kasabot, akong basahon og usab. Musuwat kay kaku. Kakinaosu. Kakinaosu. Musuwat og usab. Atong sentence, machigai o kanarazu kakinaoshimasu. Machigai o kanarazu kakinaoshimasu. Akong usbon og suwat sa kanunay ang akong sayop. Pwede pud ni nga mo'y isultis maestro ngadto siya mga estudyante ug ang hubad kay inyo gyung kanunay utrohog suwat ang inyong mga sayop. Ang mobira kay hiku. Hikinaosu. Hikinaosu. Usbog bira. Slotto machine wo hikinaoshita ga mada dame deshita. Slotto machine wo hikinaoshita ga mada dame deshita. Giusab na kog bira ang slot machine apan di malas gihapon. Ang mulingkod kay suwaru. Suwarinaosu. Suwarinaosu. Muusab og lingkod. Umuusab sa positions paglingkod. Gyogi warui kara suwarinaose. Gyogi warui kara suwarinaose. Diri atong gi-conjugate ang suwarinaosu ngadto sa suwarinaose nga usa ka mandar. Atong gituki ang pagmandar sa leksyon 41. Literal nga hubad sa sentence kay tungod law-ay usbag lingkod. Sa laing pagkasulti tungod kay law-ay tarog lingkod. Pirmi pud ni isultis mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Gyogi warui kara suwarinaose. Tungod kay murag way pamatasan tarong aglingkod. Ang mutan-aw kay miru ug ang minaosu. Minaosu kay mousab og tan-aw. Umuusab sa huna-huna. Atong gamitag mga advanced conjugation nga ato nang natuki kaniadto. Schedule wo minaosanakereba narimasen. Schedule wo minaosanakereba narimasen. Diri atong gi-conjugate ang minaosu ngadto sa kinahanglan mobuhat nga conjugation. Ang nakereba narimasen nga pwede nimong ma-review sa leksyon 63. Schedule wo minaosanakereba narimasen. Kinahanglan nga imong tan-awon og usab ang schedule o kinahanglan nga atong tan-aw og utro ang schedule. Ang muhimo kay tsukuru. Tsukurinaosu. Tsukurinaosu. Musab og himo. Keiki wa oishii desu yo. Tsukurinaosanakute mo ii desu. Keiki wa oishii desu yo. Tsukurinaosanakute mo ii desu. Diri atong gi-conjugate ang tsukurinaosu ngadto sa tsukurinaosanakute mo ii. Pasabot, di kinahanglan mohimo og usab. Imo ning ma-review ning konjugasyon sa leksyon 52. Keiki wa oishii desu yo. Tsukurinaosanakute mo ii desu. Lami na baya ang cake? Di nimo kinahanglan usbon og buhat. O di nato kinahanglan utrohog buhat. Ang muhuna-huna kay kangaeru. Kangaenaosu. Kangaenaosu. Usbog huna-huna. Ryoko ni ikanai no o kangaenaoshite kudasai. Ryoko ni ikanai no o kangaenaoshite kudasai. Daghan tag conjugation ining ehemploha. Aduna tay verb clause, ryoko ni ikanai, di moadto sa biyahe, nga ginominalize sa particle no nga atong natuki sa miaging leksyon 44. Unya gi-conjugate nato ang kangaenaosu ngadto sa kangaenaoshite kudasai nga usa ka hangyo nga atong nakatunan sa leksyon 39. Ryoko ni ikanai no kangaenaoshite kudasai. Palihog og hunahunag usab sa dili nimo pag-adto sa biyahe o hunahunag usab ang di nimo pagkuyog sa biyahe.
Ang musulti kay you. Ang inaus kay mautrog sulti. Daghan ta conjugation nga gigamit ni ining ehemploha. Atong sentence, soreo inausasete itadakimasen ka? Soreo inausasete itadakimasen ka? Pirmiro atong gi-conjugate ang inausu ngadto sa causative tense, inausaseru. Pasultion og usab. Ang causative kay atong gituki sa leksyon 80. Unya gikombinar nato kini sa honorific og nahimong inausasete itadaku. Mudawat cause action nga imo kong pasultion og otro. Ato kining natuki ang honorific itadaku sa leksyon 70. Unya ang itadaku gi-conjugate nato ngadto sa shortcut ability. Itadakeru inausasete itadakemas. Pwede mudawat sa action nga imo kong pautrohog sulti. Ang shortcut ability atong gituki sa leksyon 57. Ug ang katapusan ato kining gihimo tanan og usa ka imbitasyon. Maseng ka nga atong natuki sa leksyon 34. Soreo inausasete itadakimasen ka? Literal nga hubad, di ba ko pwede mudawat sa aksyon nga imo kong pasultihog otro? Sa mubo nga pagkasulti, pwede na ko usbog sulti? Sa hinapon manggod, labi na ang polite language o honorifics, mas taas, mas matinahoron. Atong katapos ang ehemplo, ang muinom kay nomu. Nominausu. Nominausu. Muinom og usab. Nominau shimashou. Kanpai. Nominau shimashou. Kanpai. Atong gi-conjugate ang nominausu ngadto sa volitional. Nominau shimashou. Manginom tag-usab. Atong natuki ang volitional sa miaging leksyon 34. Nominau shimashou. Kanpai. Ang hubad, hala, tagay na pod. Cheers. O bottoms up. Cheers. Suma total, nining lisona atong naistudyan unsaon paghinapon sa muusab og buhat o utrohog buhat aron pagtarong sa usa ka sayop. Ato kining mahimo gamit ang conjunctive form sa verb nga kabitan sa verb nga nausu, isip auxiliary verb. Ang nausu kung siyara kay pasabot moayo, motarong o mo-repair. Apan isip auxiliary verb pasabot kay muutrog buhat aron tarongon ang sayop. Og diri na human ang atong leksyon, kita na pud unya ta sa sunod. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Gambatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para ligon ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimashou. Otsukare sama deshita.